Hagbong sa kamot sa kapulisan sa Police Station number 6 ang usa ka 18 anyos nga batan-on human kini nga nagpayuhot og ginadili nga droga. Alauna 40 ang takna sa kadlawon, Marso 19 tuig 2026 sa San Pedro Street, Barangay Bula ning syudad. Ang didakpan mao si alias Binbin, 18 anyos, residente sa Zone 2, Barangay Labangal, nga kung asa positibo nga napalitan sa kapulisan og usa ka pakiti sa ginadili nga droga, bugti ang 500 pesos sa baylo sa ginatuohang shabu. Sa karon nakabalhog na sa Bula Police Station ang didakpan samtang gihikay na ang kasong pag-aatubangon ini ingon man usab nga gipresentar sa mga otoridad ang mga nakuhang ebidensya. Kasong kalapasan sa Section 5 ug Section 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang takdang ihikay sa kapulisan batok sa dinakpan. Ako si Moristo Jun Pandamon sa Barangay FM Super Radio. Dapat totoo. Super Radio Balita sa Utsu.